Yan sa itong linya karon si former Secretary, PLLO Secretary, former Congressman Attorney Jing Paras. Congressman Jing, may buntag. May buntag sa ato ang mga palangga igsuon din mga kaigsuonan sa Cebu ug sa uban pa mga probinsya. Tibuok kalibutan, Congressman Jing, makadungog nato pinagi sa itong live streaming. Daghang salamat sa inyong pag-abot sa ato ang mga kaigsuonan, mga OFW sa tibuok kalibutan. Congressman Jing, ay, nakas gawas nasod pero nakamonitor ka gahapon sa impeachment trial atol sa pagtestigos ni Director Melvin Matibag sa NBI? Partly but dili gyud tibuok ako nakitaan. Sir, ang testigos base sa ako na panid-an sukad pa sa una katong kang pinakawahi kang corona dayon karon. Ang testigos kung pangutan-on sa kanang during cross examination sa depensa or si ang abogado speakers may mangutana dili pwedeng ang tubag pag-confirm or pag-deny, yes or no, inana lang. Pero kagahapon murag lahi man to kay gipasagdahan man ang iyahang ang tubag ni Matibag ngadto sa abogado nga si Attorney Mark Winloan sa depensa nga mura magmakiglali siya unya do na pagi support nga mga dugang mga pamahayag nga iyang i-return ang question murag mangutana sa appeal. Pwede ba na, Congressman Jing? Dili gina pwede. Pero ang problema mo din na kaning ang iyang kawatan nga si Escudero klaro kayo nga bias. Patuga-tuga magunang tawana niya dili man maka-maintain siya og neutrality. So ang importante gid na ang presiding officer because og dunay kalapasan ang abogado sa both sides iyang madala sa balanse. So dili maayo ang padagan sa ikangay kuan hustisya ya sa impeachment court. So, Congressman Jing, ang ako lang i-rewind gamay, kini si Attorney Melvin Matibag, ang iyang asawa, kongresista, maoy usa sa mga ni pirma pag-impeach ni Vice President Sara. Now, siya po, si Matibag mismo, appointee ni Presidente Digong, kauban mo sa una, unya, siya di ay maoy usas hinungdan pagtikwang sa leadership sa PDP laban ni kanhi Senador Coco Pimentel. Karon ni Bali. Sir, ang akong pangutana nimo, Congressman Jing, tungod ba ni kay dunay posibilidad nga ang iyang asawa kung dili mo pirma o dili maningkamot si Melvin Matibag, posibleng makasuhan? Actually, daghang mga violation dito matter of porsigido gyud ang grupo ni Vice President Sara. Daghan sila og ipasang-at nga mga violation. Well, hangtod gani karon wala pa gyud matuki ng giingon nila nga mga ghost projects diya sa San Pedro, Laguna. Ang naan nila ang distrito ining asawa ni NBI Director Matibag. So kinahanglan na unta nga mulihok ang mga grupo sa Vice President para patibay ang mga kaso sa possibility nga mga graft and corruption or plunder nga
komite aning mga malitagang diya sa Kongreso. Mm. Pero Congressman Jing, balik ta sa kuan sa giingon ni pagtestigos kagapon ni Matibag. Matod pa niya nga ang kaning giingon ni giingon ni Matibag nga ang kanto di ang pagka-mayor niya katong nanumbag bitaw siya og igo taon sa Sipok taon ni Gusnaong tong sirip although ni balibad bitaw si Abby Andres nga dili na lang siya moapil kay natudlo na siya as human rights human resource manager sa Korte Suprema. Sir, mapugos ba na siya sa Supreme Court? Yes. Oo. Mapugos ba gyud sir if ever kay kato last naman hinuon tong sa Article 4 kagahapon si Matibag. Pero sir, mapugos ba gyud ang mga mga sakop sa gobyerno nga pagtestigos kung pananglitang ipatawag yun? Dili gyud mapugos pero bisan pagpugson ka, Mm. risko na sa nagpatestigo kanang gitawag nila hostile witness. Yes. Oh. Kay dili nila makuha ang ilahang gusto nga ipangayo diya sa tubag sa testigo, mas destructive or ingon ta nga dili makadugang sa kusog sa ilahang pangayo nga mga mga facts or mga gitawag nila to maayo nga pagtestigo pabor sa prosecution, no? So risko na nga ang hostile witness dili responsive sa imong pangutana niya. Mm-hmm. So basig balay na noon sila sa mabalay na noon ang ilang punto. Pareha itong kang Sulaika Lopez. na ilang untang patistiguson pero wala na lang silang padayon because ilang tanaw nga it might jeopardize their case. Wala gitawag na. So yes, Kong. Yes, Kong. imuhang mga pangutana bilang usa ka testigo ya sa kaso. O niya, Congressman Jing, ang motion sa prosecution, sir, ilang paboran sa impeachment court nga isumpina tong mga financial transactions si Vice President Sara o sa Embana, including partners sa Embana, bank records, BIR records, katong ilahang mga buhis, except atong mga dollar accounts. Sir, nagpasabot man nga kung paabot na ang gitawag og dokumento admissible na in court or pwede nang ablihan bisan og kung assuming nga dadon nila. Well, when there are violations mangod sa atong saligang batas like what Escudero did, no, as a presiding officer. Unang-una, questionable yung ang iyahang pagpuli niya. Kay ang base pa sa Constitution, ang Senate President maoy mo Preside. Preside. Pero ilag yung gipugos by sheer numbers nga si Escudero. Kanadaan, if you look at the discussion in the making of the Constitution, very clear ang discussion sa mga framers ang ilang gipasabot ang ang Senate President gyud mo preside. Although eventually in the Constitution it was silent, but
you know, according to the statutory construction, Mm. pagka if there are no clear provision, ambiguous ang provision, you go into the intention of the framers of the Mm. Constitution. O dito, very clear ang discussion, I think, of the dunay duha o tulo ka CONCOM delegates nga klaro sa ilahang istorya nga ang ilang gipasabot nga kay dili man Chief Justice, kay dili man Presidente ang impeach, Mm. kung Vice President or below, it should be, in the case of the Vice President, it should be the Senate President. Now, Ang mo nga mo preside. Yun nga ilamang yung gipugos by share number, all these violations ining ni ang hearing or trial conducted by the impeachment court can be questioned and be considered as grave abuse of discretion now, Congressman Jing, by the, mabahimo ba ning ilang idangop sa by Korte the Suprema? members of the Senate. Sir, Ah? pwede ba rin ilang idangop sa Korte Suprema kaning gingo kay di ay nakarikol nga atong tigpaminaw si Boss Ludwig Umiga niingon siya nga nakarikol ko sa imong previous interview with Congressman Jing Paras nga niingon daw ka nga ang pag-file pa lang daan sa impeachment case ni Vice President Sara sayop na. Sir, mao ba ni o posible nga ma-adto ni makadangop og Korte Suprema ang Vice Presidente? Based on this statement nimo. Well, actually, kanang issue anang kabahin anang unsay nga nini. Kaning fishing expedition, kanang ilang gipangayo ang mga subpoena Mm. o daghan ng violation nga himo niya ang Committee on Justice. Mm. Ilan na lang gisangat sa Korte Suprema, wala pa'y desisyon ang karon. And I understand may grupo, doon ay mga grupong abogado na ilan na po nang i-question ang pag himo or pag butunghay na mahimo nga presiding officer si Escudero. Sir, Well, alang sa atong mga pinalangga nga mga kaigsunan diha, mm. questionable po, unang-una, questionable kayo, dili lamang sa technicality or sa legal nga proseso, kundi out of delicadeza, out of moral issue, nga ang ilang ibutang nga presiding officer nga mo decide sa accountability Mm. is somebody who is ingon sila nga wala tay angay nga pagsalig, wala dili nato matabutag sa legal kay siya mismo kawatan mismo according to Undersecretary Bernardo, si Escudero pinaagi itong Mr. Ngo Mm. nakadawat og kickback na 160 million. Mm. Og usa na sa itestigo ni Bernardo kung ma-file na ang kaso. So, why would somebody who is more guilty than the Vice President be the one presiding on a case? Mm. Murag nila kayo paminahon na usa ka magkasala, maoy muhusga sa ikaksa nila nakasala. Mm. Di ba? Congressman Jing, So, putlon sa tika din pita, sir. Escudero is not fitted to become presiding officer because he is under suspicion of getting a bigger kickback Congressman than Jing, the ganun Vice kayo. President. Sir, dili ka magkayamukat ang impeachment court
kon pananglitan atong ikuyog ang imuhang giingon nga dili pwede si Senador Jesse Escudero, pero di ka makayamukat ang impeachment court kon ang presiding officer like Sherwin Gatchalian nga wa gyud ideya sa mga ruling sa legal sama sa abilidad ni Jesse Escudero. Well, perception lang nga may abilidad siya. Oh, perception lang nga. We don't know that si Win Gatchalian can even do better. Kay si Win Gatchalian, at least walay dakong pagduda sa iyahang pagkatao. Kaya si Escudero, klaro kayo nga sa primero pa lang bias na. Unang-una, giakusa siya nga ning lukso diri speakers tungod kay may intensyon siya nga muserbisyo pabor diri sa grupo ni Marcos. Kay malo naman tadaan nga Mura siya pareha lang matibag. Is the real person behind the impeachment of the Vice President. Kay malo naman ta si Escudero nakipag-deal sa grupo ni Marcos nga mulukso ko pero ayaw ipadayon akong kaso. Susama ni Melvin Matibag ni Congressman Ching kay Melvin Matibag mao po ni paglukso niya kay iyang asawa murag padungsan nga nakadawat sa malita murag inana. Mao na nga wa lagi nada ang mga palakad ining gobyerno nato ka. Klaro naman kayo sa katawhan mao na gani nga ang performance rating or satisfaction rating ni kaning ni ang giingon ni Amy nga drug addict niyang igsuon si Marcos nga wala na isabig ang katawhan, negative. Nag-negative sa na. publikos, negative 27. Sa Pulse Asia, negative po siya. Sa SWS, kaning mga prestigious nga ingon nga rating or mga survey mechanism ay gadungan sila ingon nga Marcos is below the credibility. Kalang wala na pagsalig ang katawhan. Congressman Jing, what ini? Congressman Pototika. What ini kanabang utangay ang politika? Kay murag way utang kabubuton po ni si Kuan Melvin Matibag o iyang asawa. Si Melvin itong mga mayaging mga panahon, amigo man ako kay na, wala na siya. After nga nahuman si GMA, natangtang man siya sa airport, practice ni siya kabugado sa panahon ni Noynoy. Wala, it was non-ordinary. Wala yung pagkadaog ni Duterte, suod ni siya ni Alcusi, gikuha ni siya sa, kay nahimo man chairman si Alcusi sa PDP Laban, gikuha siya na assistant secretary general. Unya, tungod lagi, mantigo nga mo sip-sip, nakasulod yun ang powerful mga dato kaniadto, si Bongo o si Alcusi. Yes. Mabitaw ng hinundan nga wala mo padayog dagan si Sara kay ilamang is out si Sara because the PDP Laban at the time was really pushing for Bongo to run for president. Kay niadtong panahon na gusto nila nga si Bongo mo yung dagan kay alam mo kingpin man mo si Bongo ato kay man siya right hand man ni Digong. Unya, there was a move at the time na si Duterte ilahang kwaon nga vice president. Unya si Bongo mo president. Mao to nga ingon sila dili mi mo sugot
o gudagan si Sara o dili siya mo apil sa PDP Laban. Unya ingon pa si Sara nga og inyo kung padaganon pero ang akong amahan mudagan po dili na maayo nga duha mi ka Duterte. Mm. O gusto ninyo usa na lang o gusto ninyo si ang akong amahan mudagan siya padagana ako dili na ko balibad na ko. Muna nahitabo ka Mm. na No. nimbalibad si Inday Sara. Mm. Kung wala pa unta manghilabot ni sila skusi, sila matibag sa PDP Laban si Bungo, si Sara na gyud untay na himong presidente kaniadto pa lang. Sir, kaning ni ang nahitabo karon, kay nagtuo mo ang mga tao katong unit team, wala dili na disunite na. Dili ni baka mo'y unang sayop ni Vice President Sara nga nisugot siyang ang bangag mo'y mahimong presidente. Siya mo'y mag-Vice President. Sayop yun. In fact, ako personally, being the political advisor ni Presidente Duterte, Mm. gisultian yun ko niya. Kaniadto nga, there was an event in Malacanang na ako bilang political advisor, nagipatawag niya tanang mga gobernador kay aniadtong panahon na deklara naman si Bongo na mao'y kandidato pagka-presidente. Dapat unta No? ito. Mm. Unya ang Bungo dagan-dagan pagka-presidente unya dito sa event ni atong diya na tanan ng mga governors ning atras man hilak-hilak man siya Uy, sa dili yung padayon og dagan kay dili na ko kaya akong pamilya mo na kunti sukuha sa mga governors kay ni-pledge na sila og allegiance. Ako tanaw niya itong panahon na kaya nindeklara naman si Inday Sara nga mudagan og mayor niya si Bongo naman unta tong gipus ni ato ni Presidente Duterte nawala ang gana sa mga ako kauban ako si Prisby Velasco was then the president of the Governors League. Atubang na mo si PRRD. Nangutaan namin ni PRRD. Mayor, sa manis Bungo, dili na ni mo ni makonvinsing nga mo padayon. Kay, ning pledge na kunta ng gobernador. Duwaray wala mo pledge. Si Bamba o katong si Tamayo. Sukuta ba to? Ang gobernador sa nagtuo mi. Nagtuo mi nga akaya untang mapadawag si Bungo. Niya pa, pabayot-bayot man, pahilak-hilak man. Di ba bayot yun sa Congressman Jing? Bayoton lang. Ingon si Presidente Duterte, among gipangutana, ingon siya nga, kaniman go si Romualdez o si Bongbong, walay batasan eh. Uy, pastilan. Ingon si Presidente namo, kay nakig-meeting namo, kay si Bongo, ning hangyo nako, nga mudagan na lang siya Vice President ni Bongbong. Unya, gisaad sa aran may, unya, wa naman mo balik si Marcos o si Romualdez, nakig-istorya nila. Unya, di ay takulahaw, ila di ay giintriga si Sara. Katong di ay event diya sa Cebu, na birthday sa asawa ni Romualdez, nang-imbitar nila si Sara, imbitar nila si GMA o si Amy Marcos din na ilang intriga si Sara. Matod pa, this is coming from the mouth of President Digong. Isulti niya na mo. Siya, way batasan ni sila, ilang intriga si Inday nga si Bongo mo ako ang tulod nga mudagan og pagka-vice presidente o niya nasuko ko si Inday iniyon ko nga ako na lang ano man si Bongo that's the story that I was told. So mulang nainayak na si Vice President na nindagan siya. So mulang knee-jerk action ba? Murag naigo naigo siya sa bluff. Disappointed kayo si President Duterte kay number 1 sa survey si Inday. Sigurado na unta na siya mo yung presidente. And I think
In one occasion, the Vice President said that she was sorry that she made a mistake. That's ang paita. Oh, that's why mo I think she will try to rectify the error mo nang ningingon siya nga siya mo imidaga nag presidente karon. Wala pa, That's the humana. real story. Eh. The damage has been done, Congressman Jing. Anyway, sir, unsay imong mensahe sa mga naminaw, naglaom pa, nga maka, kanibang trial ni Vice President Sara, unsay mensahe nimo sa mga Pilipinos, dinhis Pilipinas, o sa abroad? Mga kaigsuunan, mag-ipon-ipon ta, magkausata, atong i-denounce ni si Marcos, atong i-denounce ng iyang mga kinawag kong minions, mga alipores diya sa House of Representatives o sa Senado. Kay Baluka, ang gastos sa ato ang gobyerno karon kada adlaw, dili mo kubo sa 25 milyones. Sus, biha. Kada adlaw anang impeachment trial. Unya kay balo naman kita nga wala man ay chance nga ma-convict si Vice President kay wala man sila yung numero. The prosecution is very much aware that they cannot get the 16 votes. So muro-muro na lang kaning impeachment. Why? Because ilang ipadayon at the expense of billions of pesos just to malign the Vice President. Mo na lang ay purpose ani mga kaigsuunan nga ilahang dauton, ilang gamiton nga propaganda, kanang ilahang ipagawas nga mga papeles sa AMLA, sa mga bangko, sa BIR, nga bisag unsaon pa nila maniobra, dili man gyud mo makuha nila ang 16. But they are being unwise. But ang ilahang purpose nga madaot nila si Vice President bisan pag dili ma-impeach pero dauton sa katawhan para dili na makadagan pero nasayop pa sila. Imbis nga nagsugod ng impeachment, taas man noon Bitaw. ang satisfaction rating ni Vice President. Bakit? Dapat Bitaw? 58%. Pero sir, Kunya ang gatong giingon ni Aimee nga iyang igsuon nga adik, negative. Oh. Anyway. So, saan man na ron? Congressman Jing, commercial break sa may, but in some other time, sir, nag-uli po nimo sa Pilipinas, maningkamot gyapon may mga contact nimo on the part sa Vice President aron patas ang among presentasyon. So, sir, amping kanunay diha unya kami po dire magmonitor sa mga kalihukan dito para kami po ang mga utana nga ikaw mo explain on air para sa among mga tigpaminaw. Daghang salamat Oka. Daghang salamat. Daghang patag mga inside story diya nga naitabo, no? Labi na ni Melvin Matibag o kanang mga sekreto din na o kitong mga traidor nga mga nakinabang ni Duterte ato nang ibulgar tanan sila. Sige. Salamat Congressman salamat Congressman Jing. May buntag nimo diha. Salamat, mahimbutag. Si former congressman, former secretary sa Presidential Legal Liaison Office, Attorney Jing Paras ato sa gawas naso niya ato mag-contact lagi hapon. Muro po na kanindo taning bagong mga teknolohiya karon kay bisag tuwa kas layo, pwede na gyapon nga mag-contact. Through Viber or through bati ang messenger kay hinay kayo. Hari Viber gwapo kayo signal. Anyway, sige lang kay matay dako na yung sayop gitong Sara. Pero politika wa din ni utangay no.